padayon nga kaanyag ug paglaom ang dala sa Garbo Semisamis Oriental ug kasamtangang Miss Intercontinental nga si Miss Cindy Faye Obinieta atol sa pasiunang selebrasyon nga Philippine Independence Day Parade sa siyudad sa New York nasud sa Amerika niadtong Hunyo 5, 2022. Suot ang asul nga gown nga gidisenyo ni Hilma Caibay III, misakay si Miss Obinieta sa karosa ug nakighimamat sa gibana-bana na 200,000 ka Pilipino sa sidlakang baybayon sa Amerika nga may partisipar ug mitambong sa muong kalihukan ni isa sa pinakadakong selebrasyon sa Philippine Independence Day gawa sa nasod. Dala ni Miss Obinieta sa muong kalihukan ang selebrasyon sa pagpasundayag sa kultura paingon ngadto sa global nga panaghiusa gumikan tumong ni ining kalihukan nga magkahiusa ang mga Pilipino bisan asa pa man sila nahimutang sa tibuok kalibutan. Kanunay ang pagsiguro sa pangamhanang probinsya sa Misamis Oriental pinaagi sa Provincial Tourism Office nga gipanguluhan ni Attorney Jeffrey Saklot nga padayon mailhan ang probinsya sa Misamis Oriental sa tibuok kalibutan kay ang turismo mao ang puntasyon sa pamunuan ni Gobernador Bambi Imano aron magmalambuon ang matag Misamis noon. Kauban si Edgar Abejao sa kamera, ako si Lambo Jesse Alvarez Andaliasa para sa Miss Or Balita.